karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni nakinapustang sugilanon, matagsaw sa adlaw. Kung bawa na kinimo, timan ina. Sir Hans! Gipangita ka sa mga doktor ni Sir Ken! Gitabang siya! No! Naon siya man si Ken, ha? Kukuan, nangita man to ang doktor sa mga paryente, sa pasyente! Gitabang ba siya? Na nagkabuang man to sila, uy! Maong nga gitabang yung tingali si Sir Kent lagi! Dali, atong susihon. Pagawas ako ninyo din ni James! James, pagawas ako din Pagawas ra ka din pero kinanam ni mo atubangon mo kasugod. Salamat ka kay wa mamatay si isa. Matay ba to? Mas malipay pa ko kung namatay siya. Wag ginagi ka. Wan agi ka clear. Luag ginag trolinyo. Trolinyo na nun. Kanang pagunahon na nimo. Ay, kugyaw-yawi ha? Pangita ko nung paagi makagawas ko din Clear, kinala mga igagpasaylo si mong gibuhat ni Kent ug ni Isa. Sab ka? Saba di oy, di ko mga ipasaylo nila. Kabit ni Ken si Ayasa, angay lang nga mamatay sila. Nala, huwag kasi mong gusto. Ge, katuog na priswan. Bahala ka. Hans, kumusta na si Kent, ha? Sir Hans, kumusta naman si Dong Kent? Luwas na siya nang. Ay, salamat. Salamat in taon sa Ginoo. Nakalabang na yun si Kent sa krisis. Atiman na siya, lo. Atiman na si Kent. Natawagan na ako kung makamat ko na siya buota. Asa man ka, Hans? Ay, dong Hans! Naunsa man to siya, wa man mo tubak. Basag na lang una na to si Hans. Bugat pa ang iyang pamati karon. Naglipog pa siya kung asa niya ibutang ang iyang kaugalingon. Ay, pastilan kakalit sab sa nahitabo, uy. Ang anak ni Claire. Ason, kamu lang una ang bahala. Kamu ni Marta. Natutuan na si Marta. Siya nagbahalas bata. Nak, ay isa. Kumusta naman ang pamati ni Mus imong lawas? Ma? Oo, ay isa ayaw paglihok. Paglihok. Ni ako sa ospital. Oo. Unsay nahitabo? Puslan man nga dili na kamubalik na ko Kent. Dili sa kamahimong maangko ni Ayasa. Ayasa! Ay, dugo! Itag-as siya sa ospital! Ayasa! Si Kent pa. Kumusta siya? Luwas na siya. Dili na kaangay mabalaka pa ni Dong Kent. Ang imong kaugalingon na lang ang atiman na. Hay nang... Ang bata. Si Baby Roman. Na, ayaw nagkabalakas bata kay luwas ra siya. Giatiman siya ni Marta. Salamat, Ma. Angay kang magpasalamat nga naluwas pa ka. Kay nadali kag daa dinhi sa ospital. Hay isa, kinahanglang ipapriso gyud nimo si Claire, ha? Kay praning na tong babayhana. Killer! Hay, karon si Claire, Ma. Nato anas prisuhan. Di na to makagawas dito. Dong Hans, ay pahuway na lang dong. Ako na mo bantay ni Ken. Pahibawon ka lang ka kung makamatgo na siya buod. Wa kay tug. Luwas na magiged ka siya, lo. Bauba na ang kisultis doktor. Sige na dong, katuog na. Ay bisan gabay lang. Pauli una sa bahay.
Ako na'y bahala ni Kent ug Ayesa dinhi sa ospital. Ay, Dong Hans, ay nakabati ka ba sa akong gisulti? Ulo, nakabati ko. Ay, sige na. Ay, pauli na. Salamat. Ginoo, dili lang unta ulay ang tanan. Makamat ngo na lang unta si Hans sa iyang mga sayop. Ma, kumusta na si Kent? Wa pa man siya makabangon, pero mubuka na kuno ang iyang mga mata, matud pang lolo. Ay naluod yung kus kahintang ni Dong Kent, oy. Kumusta si Sir Hans? Alipay ba si kahimtang ni Kent? Aha. Ay, Nakabangon ka na gani ay. Ay, kumusta ka na, Ayesa? Maayo naman, Lo. Maayo ka pa. Ikasulti na. Ay, pero si Dong Kent. Kumusta si Kent, Lo? Igo lang bubuka ang iyang mga mata. Mututok ni mo. Pero dili pa siya makasulti. Grabe kita ang kadaot siya ko. Ay, medyo. Pero matud pas doktor nga may chance pa nga maulian siya. Ginoo ko. Ayesa, paningkamot nga mamaayo ka. Aron ikaw mismo ang makakita ni Kent. Mahimong mo at liman niya. Dili mahimong maduol ko niya, Lo. Ay, Si Sir Hans, Lo. Kumusta? wa siya'y pahuway sukad ma-admit din sa ospital si Kent. Guilty siya. Ambot, ay dili ko makatugkad kung unsa gyud ang gibati karon ni Dong Hans. Dili na ako mabasa sa iyang naong. Ganong kinahanglan magmahitabo na Ano man pa! Hans? Anong mabot ko'y kalinaw? Ikaw ang nakaingon kung anong sama ka nga kung kinabuhi pa! Ikaw! Hans, husto na. Tita Marta, kanang tawhana ang nakaingon ining tanan. Husto na, Hans. Kinahanglan pa sa iluon na nimo ang imong amahan. Dili ka magmalinawon kung dunay kapungot nga imong papuyon sa imong kasing-kasing. Pasayloa ang tanang nakasa nimo. Labaw sa tanan ang imong kaugalingon. Nahitabo na ang tanan. Dili na nimo mausab ang dagan sa kinabuhi. Naana na, Hans. Kung gusto kag kalinaw, tangtanga ang imong kasuko. Tita Marta, Pagsugod og bagong kinabuhi, Hans. Dili pa uwahi ang tanan. Pasayloan na si Kent sa saha sa iyang inaan. Ay, Kent. Oh, Lo. Ay, salamat nga. Nga magkailag ka na. Ayaw lang po sa paglihok. Bago ka bang naulian? Lo. Unsay nahitabo? Daghan ang nahitabo. Pero ayaw una ni guna-una. Ang imong kaayuhan, una ang atimana. Lo, si Ayasa. Luwas na siya. Makagawas na siya hapit.
Salamat. Salamat kung mauna. Si Kuya Hans. Ako pa siyang tawagan. Akong pahibawon nga makasulti ka na. Dong Hans, dili ba lang nimo tubagon ang kanang nanawag? Tubaga, tita. Uy, sinoy sa di ay kining nanawag. Tubaga. Ay, sabay akong isulti. Bisan unsa nga gusto nimo isulti. Hello? Hain si Hans Marta. Ay, migawas man to. Mura og dili siya gusto nga makigsulti nimo. Pasagdan lang una nato siya, Noy Sam. Ay sultihin lang siya nga makasulti na si Kent. Lo, unsa na'y... Kumusta ka na, Ken? Ayos ah. Salamat ka. Salamat ka, buhi ka, Ken. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!